Apay, adi ka pa'y lang mapanagpasada? Kuding ti jeep bakit? Okay. Gaputa kuding tilugan. Agilad ka matditan ng agmalmalam. Ayapaw, sayang tel daw ador. Apay numapan ka agbirok iti daduma pagtrabahuam nukas tanga awan biyahin. Ay nawaw, resdik nga ron ita bakit? Mabambanugak mo't kag nagbibiyahe. Maminsan lang iti makadomingo ti panaginanak. Ita paritan nakpay. Ay unay ka mo't aginanakan to, inton nawadwadan ti awat mo kanya. Ay nawaw. Rumbang nalaang nga agsapol ka pa'y iti sideline mo. Iti kasta, dakdakkel ti mayawat mo kanya. Nawatam, ado! Dakkel sa amin tinapasadami, pare, ador. Ay, anya dakkel. Kat no kurang pa'y ngay submit ko ni komandar. Si kakit di nagparbangon ka kanwa nagpasada, paray. Samay, eksakto lang na pasada, pare. Walang labes, walang kulang. Ay nawaw. Ay kit nawadwad nga ron ano kasta, paray. Ay, tagtagari, pare, No kaya, mau, sumurot ka kada kaminton malpas ti biyahe tayo. Sa dinaw, pari litaw. Ijay secret place. Ay nawaw. Ador. Apay bakit? Si kamot tagtagibalay ita, Nay, anyat kayat mo asawain. Si kataglaba, agluto, aglinis, aginaw kanda dumapan. Anya? Angam... Adda reklamom? Ay, kuha. Adda reklamom ko na. Awan, bakit? Awan. Very good. Sige, tadda na patag apa pa na. Siguradom lang ang analinis ti balay asang patak. Tano saan makaraman ka kanyak. Ador. Na. Apay nga ay asikamot ang taglablab anak ka. Apay, ayan ti asawam. Ay, kuha, nanang, nagudong. Nagpalingke. Ay, nawaw. Ay, di na namin masangaw. Iso siya kung tinaglabanan na. Naginaw, kaya naglinis dito'y balay. Kasano ako na madi na masangaw. Kat awan mo't daduma trabaho na. At damot laang dito'y unag ti balayaw. Wano saan at dayjay tirsina ni Isabel ang makichis-chismis. Kuha nanang, nasakit ka nung amin, ti ima nang aggal-gal. Ti ko namkit day, sadot di asawam. Nagadupay la rason mo. Kuha, saan man nanang? Ay sos, di mo isakit ni Pele. Ngamin, nabayagan nga amok, nga an-anderon na ka. Sana puno day tananang. Sa anak mo't kit apander iti asawa. Talaga lang kami na nasingpot kin nagagitak. Nakailag ka man mutditan. Siga mo bakit? No kaililat ko launay. Talaga nga awan aasensuan da tao, takasta ka mat. Imbes nagtrabaho ka, saan? Taadda ka mutdita nga agilad-ilad. Imbaglangan atawan pa'y anak ta. Tano adda ay sos. Amangan nunatay dan itibisin gapo iti kinasadot mo. Ay nawaw. Jakman amo no apay asikapay laeng ngamin tinakiasawaak. Ginayuman aksamot ide. Kasano arumang ay ti panagbiag ta no kastoy laeng. Di mo matamot ang salukag. Hay apaw! Makauma abiyag! Awan pa'y didiskartya mat iti biyag! Bisi na mat ti pamilyam! Anya ngay tinsangpot mo ama si Dador? Kuha bakit? Di mo imbaga gumatangak. Di mo kat nagpalingki ka. Ay apaw! Usaraman matautak mo si Kador. Sika tinagapo ijay ili, tanagbiyahe ka kat nga road, nagpalingki ka kumamutin Pasensya ka na bakit? Dak mo nalagip ng agpayson. Kat, anya nga iti sidaan ta ita? Nga, ha? Agsidatan iti tamudo. Sige, tagsublang ijili. Mapaanak pa agpalingki. Sanan! Rabiin taon,
Mapankalaangan di ta kanto. At dalitsunan ijay. Iso ti gatangem, ta ison ti sidanta. Malarod bakit? Urayan na biit Neh, nakaring ka pa yung mulagayan bakit? Naggapwam ko na. Ngay, kuha, nag-overtime kami. Ado nga minti, pasayeros. Ato iti napasada 5,000 amin tayo Butoy. Na. Ay, nawaw. 5,000 mat ngagpaiso. Siyempre yan, jak kiniskis yan. Tapno buong ngayawat ko kang kabakay. Nasaya at ba't nukas na? Ala, ingka manganan tananganakon. Makaamukan nga agkalong ijay kusina. Umuna ako na maturog. Makaturturog ako na yan. Una yung ti asawak. Di na pa'y nadlaw na kainumak. Basta'y kami ti kwarta. At tal na mo na dagaws. Ay, inak man la di kusina. Mabisina mga agpaiso. Di kan samat ang pampanunot, Ador. Ha? Apay ngay at pinaglalaok mo matanda iti puraw kan di kolor abado idi naglaba ka. O kita man na nagbalinan alabang ti puraw a kamiseta. Ko bakit? Pasensya ka. Jakmat napansin nga dagayang puraw a kamiseta kadagiti ilinabaak. Hayawan mon, Ador. Absent-minded kan sa. Ha? No kasano ti kinapartak mong agmaneho. Iso kumama ti kinapartak mong agpanunot. Saan akasta? Kasla di mo matamot ang aramidaw. Unay matikas ta pa nagsasawa mo bakit? Apay, masaktan ka, kasta ka de? Kaya't nakatungpaan, kaya't nakadiswan, kasta? Ha? Sige, padasam! Tamakitam ti di mo pa'y nakikita. Fili. Itlaglutom! Mabisin akong! Saan kumamatin at tiagluto Tanay, kasta unay. Agreklamo ka? Na. Doko nakamapan ka! Mapan ka! Nawatam! Parilito. Ha? Kasla naliday ka magpari, Ador. Apay ayang. Kuha pare, saan man? Ay, pare, agsat taman kitin itong madamdama. Ay, kawa na. Di talaga yan. Go ako dyan, paray. Sige, agawid aklabi tayo na agdigos Agsarak tanton itisigod, pare. Ay, kawa na. Ang maguri ka man, paray. Ha? Day, apay pare? Magadlawa ka. Anya ti madlaw mo Idi damo ka, ure ka sa ti panang pilik ko kang kakadi mo kaya ti sumurot nga siya. Ita, si kamat ti agawi sa'yo. Ay, naumak tumit amang dengdengag itingiwat ni bakit ko pare. Iswa mapantaman ki diag palpaliwa basay. Ay, win pare. Palpaliwa with matching. Pare, no need to mention dahita pare Ang mga nod na makangag. Kanayon mo na marabya na sumangpot niya asawa, Filay. Ayun, tatang. Pasaray parbangon pa yan, ano kwa? Apa yan dapat pasahero sa itigas dyan oras? Maluklok aga nga minukas na sumangpot. Nukas ano ka? Naibatog tumang ngamin ti kwarto kita yung ti paggargarahyan na.
kuna naman nga da itultulod kan sunsundwan da apang night shift duty. Dagitay agub-ubran sa iti call center. Call center? Untatang. Dasaya magkaroon ano kasta. Iso pa yung magadan di asawam. Ay, iso na lang at mapuy-puyat damay. Uy, saan na balay, takabailan naman. Kun makaturog pa'y mat aging gainton agbiyahe man ang tagsapa. May isa bagay Ay, baglay ngayon ta nagagadya asawa manakaw. Iso di mo ko maunay yung iwatan narigatan. Kasta unay mo't abang law. At dason work, Philay. Sigurado ka? Wen, no di ka mamati, di sumurot ka. Oo niya, sumurot ka. Ay ikwa. Saan mapankasik-sik ka? Magyaman ang rod bakit Ay sos, kung naglaki din mo sumurot. Naspaktilakad no bilang laan. Sapay agur-uray ni Mercedes ije kanto. Apay na pa ulimak ka. Aday bagbagam. Kaslag tantanamitim ka mang. Ay, kwa, awan. Adayamit. Mapana ka tani. Maladawak iti papanak. Anya nga oras di awid mo? Diyan mo. Sumangpetak tulad na. Ay, alas 3 ang iti parbangon. Gumawan pa'y laang niya, Dor. Ay, naglukon. Pingingat Kita agman ti cellphone ko. Ang mga nag-text. Awan mag-text na. Napanan na nga tan tilo ko. Awagak man kiti. Jakmat makontak. Ituloy ko kit di maturog. Ang mga paawi dun day dyan. Apay nga itaka lang asumang patsi ka, Ador? Ay, naginom kami kada pari lito. Kalpasan ti biyahe mi. Nabarte ka. Isumayin turog kung ije balay da. Kan? Ayan tinapasadaam. Atoy. Ay, nawaw! Nagadon! Inurnong ko day taparakan ka. Tapno di naksersermunan. Matitilang ak ngaminin iti kinangiwat mo. Makauma. Sige, tagpalusak. Agbiyahe ak manen. Iti kasta, adda manan yawat ko kun ka inton malan. Kumusta ngay paray? Nginiwatan na ka manin ni Maripilay. Sa atin paray, intad ko ngamin adagos ti 10,000 pesos kan kuana. Nagtalnabot adagos. Di na magno nagkapuntin tagmaw. Siyempre, imbagak nga inurnong ko manipod pa nagpasadak. Ay nawaw. Ay kunaki di na ko Noon niya pare. No imbagamon Ay nawaw. Asino ngay may tagtatakaw amang amin at tinakaw na pare. Wan ngagpaisaw niya. Ay si Kante da sugar mami na. Sana all paray. Talaga dakkel ti tama na kan kada jaba kita niya. Shh! Tagiwat mo pare lito. Agasum man ta imbis asi kati agbayad. Saan ta isupay tagbayad? Among pare, bayat ti panaglabas na kitel daw. Kas lalo mamlamis mo tentirik na kita asawak. Anya kaya mo saway? Hey, kas la na po kawan ti panagayat ko kunkwana. Ay nawaw. Ay. Di mo ibaga nga agayak ka ni Madam Annabel. Hoy, Ador, sa dino manan ti papanama. Kanayon ka matan arumwar. Nagtal na ka mamay. No di mo kaya't nga ipadingal-ngal ko dahito 15,000 kang ka. 15,000 ko nam, Ador? Wen, matoy kwarta mamin dahito. Agsartan ka mat siguro na sumanaog. Panawan ka dito. Di mo urayan ti panagawid ko Amangan no inton bigatan ti panagawid ko. Anya? Ikang kanto manan inton nagawid Inakon. Ay.
Sa balin sa daytoy na, agpaspasada laang iti jeep ti asawa. Ang nagdadakkel mo't agatad dit itid na kanya. Madiday tuyo na. Sapay ka na yun nga awan, nang runa itirabi eh. Ha, sa balit ang parparik na kanya. Di kan makapaglibak, Ador! Iti niya, Feli. Sinurot kayo kinilito, idirabi eh. Isukat naklangarudan, iti bakbakat pa'y ngam iti siya. Apay ngay adi ka nagbirok iti bubeng. Aday umat anapin pintasak ngam iti dayjay. Mas seksi apay, kanaking kinis dagiti kudil ko. Napudpudawak ng aday ngam iti dayjay abakbakatan. Ha? Diyak maawatan no apay masapul ngay sukat nak iti dayjay bakat. Wala, adayo analalaing iti kamangam iti siya. Wen, pudno na pimpintas ka. Ken napudpudaw, ken siksi ka. Matlagayang! Apay nga rin masapul ng babae ka. Ngamin, di nakpulos pagsasawan iti agkakasakit asarita. Kas iti sa daw, makauma. Ken no anya pa'y ditang agkakasakit asaw. Amunak nga andi ngayon no da parikot kaw. Amunak nga isakit. Kang runan iti amin, di na imparik na kanyak nga wan sirsirbik. Nariknakkan ko na ti panagayat ti may isang asawa. Adi mo impaay manipod nagasawa ta. Pakawanan na ko malakay. Sorry. Pakawanan nakmat Pinadas ka mga awatan. Ngam suray. Jakon ka ba lang teraramidam kanyak. Ibabam unay ti kinalalaki. Pakawanan na. Ikari kang balbaliw akon. Mangrugita manen. Pangasim na kay. Ay ayatan ka unay-unay. Ay ayatan. Dahil tati balikas akayat ko amang ngagan ka iti. Idi ay ayatan ka pa'y. Ador. Bakawanan na. Ngam saanan asikati linaon ti puso. Ador! Ador pangasim! Di nagpanawan! Ador! Ay, nangaw! Amin analabas kat dakas. Si Kaboni, di mo't imbagakan ka asardengan na kon. Ay, kaya ko lang mga itagkang kato'y regalo. Paraan niya ngamin aya dagita a regalo. Inal daw ka amang mangtad, ngam inal daw mo't ajak awawatan. Apay, di ka mauma. Iti ka ano man ka, diyak mauma kang ka. Kasta ti kinapatag mo kanyak salay. Daytoy laang ti maibagakan ka, Boni. Ha? Anya ngay day ta? Agpagwapo ka pa'y, sanak to arman. Ay, nawaw. Grabe ka, Mike.
Pudnaw, ano gugwapo dagiti nagbalin nga iksmaw. Ngam maluloko damay. Apay nusungbatan na nga minay. Padasan na mek, Ikarek, di kan to lumdaang iti din nagsalay. Di kan to pagsangitan. Promise. Sana to ngagbalin akas kadagiti ex mo. Talaga asaan? Ngamin, pangit ka. Gwapo da. Ay, nawaw. Salay! Yahoo! Salay! Ay, nawaw. Adda manin day tabon. Anya nga tamanin ayati masapol na. Payman. Yahoo! Salay! Umayaan! Anya manin ayatir aramidam dito'y balay si ka Bonifacio. Ay, kwa? Si Kamit, di mo mutan ibalik as ti simubukal anagang ko, Kasano? Kat makapasurun ka. Nakadagdagulit ka. Sana balay, pumanawa mo ila dagaws. Apa, manamaitad ko tigagarak kang kasalay. Anya nga min ayaday ta. Ay, happy birthday At titirigalo kang ka. Ha? Atoy, awati mo na, Ibatim di tatugaw kat pumanaw kan. Amangan ngamin no sumangpet ni tatang ko kat makita na ka. Amangan no anya pa'y ti panunutan na. Ala, panaw. Birthday pa itang nakasungsongik ka. Sige man langay, mapana kaon. Itay kumapay Ha? Surungkon. Adda ka mat gaya mo, Bonifacio anak ka. Sa dinaw tinagapwam. Di talang nanang. Ha? Anya di talaan. Kan apay akas tatilangam. Saan mo't ama iladawan ti rupam. Nagrigat ama idruway nga nakaw. Apay nala ada launay, ayan nanang. Ha? Ay ni, apay mo't anadamag mo day ta anak ko. Basta, ibagayo ti pudnaw. Apay nala adak launay. Ay na, tinapatag na singpot ka. Nasaya at kataaw. Kun adda respetaw ka dagiti babae. Talaga nga ron nala adak? Saan kunak mo't? Guwapo ka anak ko. Ha? Ngam na ira na laang siguraw, amas nagugwapo da ngam itisi ka. Isumila nga. Talaga pangit ha? Nala adak. Pinapintas yun at explanation na. Ay nawaw. Asino nga min aya, ti awanan bain anang ibaga pangit ka. Ni ka di manan salay. Ay, una lang. Ay na anak ko. Ay. Di nga min armum akit tay babae amang ilaban kun ka. Jay babae adi nakit-kitaan tila nga. Ngam kitday, jay adda iti kaunggan ti pusom. Apod no nga ay ayatem. Saan atay babae apasig apapintas. Ngam reno kermet ti panunot na. Ay, ayato nga rod ni Salay. Ay na anak ko, masaktan ka laeng iti day di asalay. Amok ngagbalbale tumo ila ni Salay. Makita ng tumo ila ang amin nga effort ko kang kuana. Ay nawaw, nagadaw ababaid ita anak ko. Adayo anasisingpet dangam iti dayjay asalay. Iwaras mo ngamin adagita matam. Panagkitam. Iti kasta, makabiro kamuten iti asawaan. Salay? Salay? Si kamanan? Kaano na nga sumbatan? Nabayaga ko nagdadatong kang ka. Agbagtit ka din, Boni. Ay nawaw. Iti day ta kinalaad mo. Maalampay laang adamagan, no kaano ka asumbatan. Ha? Agpakpakatawa ka de nga. Kasano ka? Kanayon da ka may alulukwen na giti agbalbalin na boyfriend mo. Uray pa'y kanayon dak alukwan. Saan mat unay anasakit? Ha? Ngamin, gwapo da. Kan may sa, isuda mat laang timapukpukawan. Ngamin napintasa. Apay ngamin aya, di nakpailasong batan, Salay. Ikarek, saan kanto asaktan, di kanto pagsangitan. Ay sos, pumuraw pa'y ati uwak, sakbay ama pasamak ti bagbagambuni. Ha? Di ta ka man langan. Salay, mabilay! Di na kumamagpanawan, ha? Pangasay! Di na kun riribukan pa'y buni. At dan nubyo,
Agbiro ka laangan iti sa baling armang. Ay nawaw, si kalati babae nga ayatek salay. Pangasim sangwan na. Agsarsarita tapay kumasalay. Pumanaw ka ditan kunak lang arudan. No di mo kaya't nibulos ko amin nga aso me. Nya, ay saan Sige salay, pumanaw akon. Ngam magsubliak tumanan salay. Ni Dominic tinag-text. Hello babe, I'm on my way. Sunduan ka. Usar ko to'y sports car ko. Urayan nak dita para angan nyo. Asidega kon. Ay nawaw, sports car ka no ti usaran na amang sundo kanyak. Ay na, nagmayatan. Kamaudyanan na, makalugan ak matlaangan iti sports car. Adayta, naornos ko matantibo ko. Bagay ko siguro to'y red dress ko. Rumara kung dito'y silet ko. Mapan ko urayan ni Domi. Kotse ti batog da salay. Sa bali mamot ako cinti gamday ta alas tawd. Isuka day ta ginang sundukan ko na di namin sangal daw. Ni? Tagi jaydan. Bimabadan iti kotsay. Naging nagagdapay iti lips. Ay. Awa na talagan. Ada sa bali ni Sally may labs ka. Anya piman ti laban ko nga bulok mo ti tricycle ka. Kontra ti sports car day ta lalakay. Aklo nagsantigasak ka. Talagan saan ada kami kani Salay tinaitoding iti tunggal may sa. Panawon siguro ang tapno sarda nga ni Salay. Patya ka naragsakan iti sidong day ta lalakay. Malaksi da ba nang naggwapo pa ay awam mumbunay agbakan sa atalagaan. Hoy, bunay. Nanang? Ay nawaw, nakaad-adayo manen ti nakaiturungan ti imatang mo. Takapimnay, nabawon. Ay na, wangag paisaw. Apit da magaham kapit.
Ay, nalipata betay. Anya manen ayati pampanunutam ni kadimanen salay. Ay, kuha na nang. Ay na, Boni Ang anak. itala maamiris ko na nang. Adugayam ti sakripisyo kon iport ko kani salay. Uray ka sa no ti panangiwalin-walin. Kan panang did mana kanyak. Ket okay lang kanyak. Talaga akasta, anak ko. Nung amin ay ayatem ti may sa tao. Nakasagana ka ang mga ramid iti amin. Oray agbalbalin kan atanga iti panagkita dagiti tao. Awang magkit di pagbabawyak kadagitay naramid ko nanang. At least, I try my best. Oray di damo pay lang ka. Amok nga loser account. Unmat kit di anak ko. Ngamin, saan mo mat ang maamuan ti sungbat na? No saan mo nga impadas? Ang di ka di maawanan iti namnama. Amo ka makabiro kan tumitlaang iti babae akagasat mo. Ay, Miss! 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 Ha? Siya ka di daw awagan, Manong? Miss! Miss Beautiful! Panag ko na wali mo dahi tay. Naragreg mo ngamin iti tricycle kaw. Ay hala, wanyag paiso. Ala, agyaman ak unay, Manong. Imbaglangan ta nakitam. Sapay adda amin akwartak ken agkakapatag nga idik ditoy. Agyaman ak unay, Manong. Ay, awan anyaman na adeng. Ibagamlaang no kasano ak ang makasubalit, Manong. Iti kasta, makabawi akmet iti kinasingpot mo. Ay, saan na adeng? Pagrebe nga aday ta, kas may sa tricycle driver. Ken oray saan na kun nga wagan iti Manong. Bune ko namlatan. Nasamsam it pa adeng ken. Okay. Sika nga rin ti makaam mo, Manong. Ay, Boni. Ay, sika nga adeng. Anya ngay mati madaydayaw anagamaw. Milagrosa. Mila for short. Ay, nawaw! I'm Bonifacio. Bone for short. Milagrosa. Mila for short. Uy! Bagay! Naangaw kagayam, Boni. Dom, honey, pagandaro mon ati kutsim, tamapantan. Itulod na kun iji balay, rabiin. Una. Mabit lang Ay na, anya launay ngamin ayati pakakumikumam di ta cellphone mo. Awan. Wrong number. Mabit lang, ta-replyak man dito. Wrong number ko na, ngam text ka mat text. Nan, kita akman. Apa ini nga nagaw mo mutan di cellphone ko? Muto dito, sali. Isublim di cellphone ko. Mahal mahal tarupam. Adapay darling kan sweetheart. Ayop ka, awanan kay di ba Check boy. Wah, sali. Awan dito. Pampalipas oras lang na kita. Sikat ayatek, sali. Pampalipas oras tarupam. Agbreaktan. Na, keto na. Day talaga yan. Break di break. Nagado dita. Apay, tikunam si kalaya ti babae. Ala, bumaba ka na ti ko check. Magmagnakan nga gawin. Iso ti baro nga rarmay. Mila, iso ti ina. Naimbag nga oras mo, balasang ka. Kastamot kada kayo, Nana. Agmanuak. Kasyan na ka ti Diyos, balasang ko. Imbag man, takinayat mo ti simurot iti anak ko anagawid. Pudno ka day, asi ka itan ti ar-armon na, balasang ka. Wan, Nana. Pudno dayta. Nasingpat ngamin ni Bonnie. Ay nawaw, imbag ka pa'y balasang ka, ta saan mo akit kitaan ti langawan no itsura. Saan akas iti amambok. Mas kay kayat na ti gwapo, ngem iti ugalay. Ninanang mit. Wan nga ron, Nana. Kaadwan ngamin itan, kat mas kay kayat da jay adda pang display da iti social media. Umuna pa'y laang nga panagkita mi ka ni Bonnie,
Amukon anasingpet ken responsabling anak. Kang runaan iti amin, na respeto kadag iti babae. Amaw, magustuhan ka unay para iti anak ko, balasan ko. Ha? Sika talaga nanang. O, anya bunay, di mat konak ngamin idikan ka, adum tengtumo laang ti babae aparakan ka. Ninana nga talaga. Agar-agar magpailakan milang. Saan ko pa biya? Intong kwan umatrasay. Anya? Ay na, amok nga isumot laang ti papanan na. Saan ka, Mila? Balasan ka. Malalaman nana. Ti maibagak laang. Kat kanayon nyo kumaapilyon ti agbalin anasaya at iti padayo a tao. Laglagi pa nyo akanayon nga adda aklaang ditaw amang suporta kada kayaw. Salay? Boni, mabalinta ka dito ang sarita. Ay, kawan na, ha? Umay ka. Ay, agtugaw tayo ti dayja banda. Apay, anak ko na mapagsaritan tayo, Salay. May papan ka data, Boni. Ha? Di mat agar-aram ka kanya? Ulitin man ng ti agaram. Uray may saal daw laang. Sumbatan kan adagos. Ay, nawaw. Aguri ka man. Apay, tagtagay na pa kaya? Saan, Boni? Pudno ang mapaspasamak daytoy. Pasensya kan, Boni. Itaklaan ngamin an amiris. Amas importante gayam ti ugali ngam iti itsura. Uno lang ati may sa tao. Ha? Agkupas ti kinagwapo kan kinapintas. Ngam ti ugali kat saan. Nasayat, ano naka-amiris kan, Salay? Un, Boni, iso nga araman na kun. Iti kasta, sumbatan kan kat agkalay satan. Pasensya kan, Ang no ididamo ko mapailaang akasta panuno mau, birikog ko ma. Anya ti kayat maasawan, Boni. Naamiris ko ngamin na sa anak ang maibagay kang ka. Ngamin, napintas ka. Siya ngay, kaslakdaan alang gutsay. Kayat maasawan. Di na kun kayat. Ti may bagalakang ka, Salay. Saan mo kumakita ang takin ruar alang at ti may sa tao, Ti biro ka, kaya tao nga agayak kan magipatag kang ka itinapod no, Salay. Bonus la siguro na no makabirok ka iti gwapaw. Kan pudpud no ang mga yat kang ka. Ay nawaw, nagadupay lang asaom. No di mo kayat, di saan. Nanang, agayan ayat kaming kamila. Kagsagana kay to at dumanon tay taon. Makitam. Kunak tupay kat nga isumot laang titurungan na. Ay, wang nga raw. Kunak di no dyan makaasawan niyang. Diyan mo ka agbaa ka ko na baraw. Ngun agbaa ka talaga. No saan adimtang ni Milay tibiyag mo, Boni anak ka. Sa hinabahaba ng prosesyon, sa simbahan din ang indeng. Ay stay, tuloy kunanan sa dayjayan. Win sa nanang. Basta kas jay. As long as it sounds. Agyaman akuna, iti kanayo, nakadayo iti sibay ko, Tauray na laada, kanayo nyo latang ay baga agwapo, Iso nga, awan dwa-dwa. Talaga ada kayo tinak, nanang. Kutuan talaga mo't nagwapo ti anak ko. Kas nakunakon, ada aklaan dito'y amang suporta kada kayo kinimila. Kat kablaawan kayaw iti umadanin a panagkalay sayaw. Agtalinaad latta kuma ti kinasaya at ti kaunggan nyo nga agpadpada.
Umayak man, Maray. Si kamat gayang Marison niya. Anya ka diti maipay ko ken ka. Ay na, agyaman na danon ka, Maray. At ngamin napatag nga ibagakin ka. Umay ka, tadumanon ka dito'y balay. Kinapudno na, kasangsangpot ko lang, Maray. Amala, agtugaw ka, tamang isaga na akbit itimberyandaan ta, kabayagan ti panagsarsarita ta. Ay ko, Maray, oray sa anon, agdardarasak ngamin. Itad mo laangan akwarta ti pameriendam ko, Maray. Ha? Ay, joke lang, Maray. Ay nawaw, aguri ka. Anya itayin tay ko na mga ibagam, Maray. Ay, kwa, Maray, di mo't agpapautang ka. Kasta nga rod, Maray. Apay ka de. Kwa, Maray Mildred, agpakpakaasi pautangan na ko, ma. Ikarik, bayadak matlaang adagos, promise. Ay, kwa, Marison niya. Ala ka din, Maray, agbayadak matlaang adagos ko naklangarudan. No kayat mo di oray agaramid tapay iti kasuratan. Ha? Ay, kwa, mano kumaya ti utangan, Maray? 5,000 lang, Maray. Promise, bayadak matlaang adagos. Sige, pautangan ka. Ngam ne, pangaasim, Maray. Bayadang matlang adagos. Unkunak mo't, Maray. Di ka madanagan. Bayadan ka abayadan, sakbay nga agtapos na ito abulan. One word is enough. Mark my word. Kasla ni Manang Sonya, madya nakita ka naggapo di tabalayo, Manang Mildred. Wan bakla, isong rod. Apay, anya ti ginagara na tayo babaita dito, Ha? Ay, kwa, in may mat imutang. Ha? Adda ka nung amin napatag a pangaramatan na iti kwarta. Anya? Ay, sus! Apay, di mo pa'y ayan nadamag. Ti, anya, Georgina. Ay na, kahit naratiwod nga agbayad iti utang na dayjay. Kahit ko asawen, narigat asing ngiren ni Manang Sonya. Ay naaglumang pa'y kano. Ako, basta kasjay. Ado ka no tirason na, no adag singir. Ay nawaw. Ay nawaw at talaga, Manang Mildred. Aguray ka. Manungay ti inutang na ken ka? 5,000. Ay nawaw. Ay, sigurado thank you lang ti ibayad na iti inutang na 5,000 keng ka. Anya? San mat siguro bakla? Kat no nagkarimat abayadan na matlang adagos ti inutang na kanyak. Oh, talaga lang ha? Ay na. Kare-kare iso ti amok. Ayam, bareng Urayan tayo, upod numat lati karinakin ka, Manang Mildred. Mami, panagbabayadan ni eskwelahan mi. Ang mga numalipatan nyo ti tuition fee. Wan ka di anak ko, amok day ta. Nasahat nga ron kasta. Ilasin yung ti pagbayad ko. Iti kasta, saan nyo ama ipautang. Arigatan, mga nusaan kayo to ama kasingir adagos. So pa istrikto dahil di pagadalan. Wan ka di ka agdanag ta na ilasin kon. Mapan kun tulat ta singer ni Marison niya inton bigat. Irason ko nga agbayad ka iti tuition mo. Iti kasta agbayadan iti inutang na kanyak. Sige mami, istriktuan nyo nga min dagita papautangan nyo. Iti kasta agbayad ta adagos. Ikan nyo ida iti due date. Kun agaramid ka iti kasuratan. Iti kasta, adamit pang tenglan nyo bilang? Wen, isumat yar aramidak. Ngam gapot kumari kami kat ngarod ka ni Marison niya, diya kung nagaramid iti kasuratan. Ay nawaw. No negosyo, awan kinumare, uno kinnabsatan, uno kinnumpare. Business is business ako nada, mami. Marison niya, inmayak ta umay kung singiran ti inutang mo. Masapul ko ngaminan, iso pang-asim, tagbayad kan. Ha? Ay, kwa, Mare, pasensya kan, ngam awan pa'y kwartak ita. Ang mga numabalin nga ikanak pa'y iti pawayway. Apag huston to inton agpawit nila kay ko. Agpawit nila kay mo ko na, Mare? Un, Mare. Ni, apay, napanan na aya? Ha? Ay, kwa, Mare, agabroad, mapan ijay Japan.
Ay ka nasaya at nga rod ano kasta mare. Inton ano nga iti ipapan na mare. Ay ikwa, agap-apply pa ilaang. Ay nawaw. Isa pa nga asim ka di mare. Di nakpay singsingiran mo. Agsublikan tulaangan inton dandanin ti katapusan. Mildred, nagbayad ka din ni Manang Sonia. Ay, saan pa'y nga rod bakla? Oh, nakitam dayta. Ay na, kung naktupay ket nga agbalin at thank you ti inutang nakin ka. Ay, sapay kumata saan akasta. Kinunanamat nga agsubliak to inton katapusan ni Jibalayda. Barang ano agbayad tumatan. Ay, was! Awan ti pamatik iti dayja ason niya. Iso nga inton maminsan, di mon papautangan dayjay. Ay sus, malugi ti negosyo iti dayja at tao. Ay, wan nga rod bakla. Oh, masetas nga inakinalala. Napintas sakit iti aldaw mo ita, Marison niya. Ay, si kamot gaya Mari Mildred. Siyak nga rod mare. Katapusan itan, iso ngayon mayak. Ngamin, iso matiin bagam ide. Sana ya? Ay, kwa maray. Makita ka naragsak ka. Adamot siguron pagbayad mo iti inutang mo kanyak. Ay, jay, kwa maray. Kasting amin. Nay, apa yan mare? Marison niya! Agan ano kan ngay? Mare! Tulong! Tulong! Tulungan da kami! Apay ka Mari Mildred. Anya ti... Ni Marison niya pare. Kalat-lat na natumba. Ay, bakit? Hoy! Bakit? Agreng ka! Sonia! Gali ti asawa mo nilyaw. Nanang. Apay, di mo mabagbagaan di asawa mo. Mangibabaay. Ay, abo. Namin ano na binagbaga. Awan lata. Ay nawaw, nagpuskul ti rupa na nga umutang-utang. Ngam di namit nga rudam mo abayadan. Ti dakas na, naglaeng agpamarang. Agasamag, takampay iday kat naawanan iti po out. Ipalpalastog na pa'y gayam ka no amapan kay Jay Japan. Ibagbaga na nga agabrod ka ka no iti mabay. Uwan nga ron. Anya nga tayo ti kasayatan nga aramidak nanang. Tapno isardeng nanti kasjay nga aramid na. Ne, kasla ni Marison niya amat day jay. Agisalsal na pa'y mat kadagiti linabaan na. Agtalubulan gayam ti utang na. Nga maging gaita, di pa'y nagbayad kanya. Pa'y man ta dumagasak di tabalayda. Okay lang kuman sa nga ribu lang ti inutang na. Saan mat? Dakkel mat din agatad ti 5,000. Iso masapul asingirak ni Marison niya. Ilong lakay, ilong. Apay aya.
Daras ka, mit. Apay, aya. Nakitak ni Mari Mildred nga agturong ditoy. Sublatem ti salsalapay ko. Darasem. No damagan na. Ibagam nga awanak dito'y balay. Ang Alakit din. Awanan ti adupay asao ilyong. Alarom warkan. Makaamukan no anya ti ibagam. Basta di mo ibagbaga nga daak ditoy. Ay, nawaw. Naimbag nga oras mo, pare Ilyong. Nay, sika magay maray. Naimbag nga oras mo, Mike. Imbag man ta, nakadagas ka? Adda ka din ni Marison niya, pare. Kwa. Awan mo ti asawak. Napan ni Jacinter. Napan nagpatsikap. Madikanong kami ti bagbagi na, maray. Ha? Kat no, kasla iso matinakitak nga agisalsala pa itay kadagiti linabaan niyo. Ha? Ay saan? Siyak dahi, maray. Siyak lang ita dito'y balay. Kasta aya. Sige nga rod pare. Baliwak tumanan ti umay. Kit ding agpayson ti agsinger iti utang. Apay, mami, saan pa yung nagbayad niyan ti Sonya? Saan pa'y nga rod anak ko? No namin ano ako na nagsubli-subli di balayda. Awan mutlat ta. Agsakit ka numat ni Marison niya. Apay nga na pinautangan nyo pa ilang, aya? Kat maasyanak mat nga rod kenkwa na anak ko. Kunanamat ngamin idi akasapulan na unay ti kwarta. Iso a pinautangak. Una, ngam itatada kayo matagkasapulan. Di na matagbayad. Kaasi kailangan subli-subli di balayda. Bayaan mo anak. Barang iti sumaron apa nagsinger ko kat addanton pagbayad na. Sapay ko mga ruta kasta, mamay. Ay, ni mat antison niya dahi jay. Ay, tinasayaan. Asit gak. Antison niya. Ha? Dennis Barok. Kung naman ako sakit kayo. Uno, naimbagan kayo? Ay, kinapudno na Barok. Kagap-gapok lang ang anapan nagpa-check up. Aya? Iti kasta lang ayo. Kaslasan kayo mo't naggapo iti doktor. Ay, saan man, Barok? Kagap-gapok lang iti doktor. Sige mapanakon. Mapanak pa'y ngamin gumatang iti agas ko. Ay, nawaw. Mami! Apay din anak ko. Panagkunakit awan sakit niyan tison niya. Ha? Nakita kami itay. Nakasarsaranta. Nagpigsamot amag na. Ay, day tamat nga roti suspetsak anak ko. Numapanak agsinger aglemeng. Wino saan? Irason na nga agsakit. Padasan nyo manin timapan iji balayda. Wan, mapanak tumanan inton bigat. Jakton mamati no ibagana nga agsakit wino anyapay dita arason nga ibagbagana. Ay naman ang Mildred. Kastamat lang ano tiyar aramiden na. Kadagiti dadumaan nakautangan na. No saan na matalimunaw, napan nagpa-check up. Wano saan, adda napatagan na panan na. Ngem, adda langgam iti unag tibalayda. Ket no pumanaw ti agsingsingir, rumwarmatin. Ay, nagalas lakit din ti kasday nga ugali na. Ay, sinabi mo pa. Now you know, Ate Mildred. Ikakpay iti maudi agundaway. No talaga saan nga agbayad, mapanakon ka ni Kapitan. Wala! Nasasaya na kasta ti aramida, manang Mildred.